Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanao sa kanin. Naanata sa ikakawhaag 7 nga Domingo sulod sa tuig. Padayon tang gipahinumduman unsaon sa pagbansay sa tinuod nga pagtuo. Iampo nato ang tibok kalibutan nga motuhop unta ang pagtuong Kristohanon sa kasing-kasing sa atong mga world leaders, labi na gyud sa nag-away karon nga mga nasod aron makabaton sila og tinuod nga kalinaw og kauswagan diha sa pagsabot-sabot og paghigugmaay og pagtinabangay. Iampo nato ang atong mga benefactors and donors na siging hatag sa ilang pakighiusa nato pinaagi sa ilang mga donations sa pagpamalit aning atong mga slots dinhi alang sa kalambuan sa atong parokya. Karon mauna usab ang month of the Holy Rosary. Ang mahal nga Birhen Maria, mas gipakusga nato ang atong pagpakigrelasyon kaniya pinaagi sa atong pangadzik sa Santos nga Rosaryo matag adlaw. Uban sa mahal nga Birhen Maria, ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Habakuk. O Ginoo, kanus-a pa ba nimo patalinghugi ang pagpakitabang ko kanimo? Mituaw ako kanimo sa pag-ingon, gidaog-daog ako, apan wala mo ako luwasa. Nganong kadaot o kasamok man ang gipakita mo kanako? Kanunay makita ko ang pinatiyanay, ang kagubot o panagbingkid. Unya mitubag kanako ang Ginoo sa pag-ingon, isulat ang pananawon sa tataw kaayo diha sa mga papan, aron makalikay ang makabasa niini. Kay may panahon nga gitagal alang sa katumanan sa pananawon ug mahitabo gayud kini. Busa bisag ingon ug dugay kining matuman, paabuta lang. Ug mao kini ang mensahe, kadtong mga daotan dili mabuhi, apan ang mga matarong mabuhi, kay matinumanon man sila sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Ilhon ta ang bato sa atong kaluwasan. Yupuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Umari kamo, muduko kita aron pagsimba. Mangluhod kita sa atubangan sa Ginoo, nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, o kita ang katawhan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultulan. Sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaot unta
karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa dito sa Kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa katalaw, kundili espiritu sa gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunoa, pakig-ambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Sunda nga panig-ingnan ang matuod nga mga pagtulunan nga gitudlo ko kanimo ug pabilin diha sa pagtuo ug gugma nga naato sa atong pagkayusa kang Kristo Hesus. Ampingi ang maayong mga butang nga gipiyal kanimo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo dinhi kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Hibayaw ikaw. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, kung doon na kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga si kumoro, maluka ka, ug balhin sa dagat, ug kini mutuman kaninyo. Pananglitan adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inig-abot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya pagdali diha aron mukaon ka? Dili gayod. Imo hinoon siyang ingnon,
Andama ang akong panihapon og unya pagtapis og silbihi ako. Human niini ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angayng pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mausab kamo kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingna ninyo mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gaygon ikaw, O Kristo. Kining pagtuo mga igsuon, usa kini ka gahom. Hinatag ni sa Espiritu sa Ginoo nga gipakunsad ngan hinato panahon sa atong pagbunyag, pagkonperma. Gahom ni siya. Kamo naa ba mo'y pagtuo? Ay pangutan ay mong tupad, ingna naa kay pagtuo. Ang di mo lingi, wa mo tuo. Pero ang nakaapan, naatay gahom, pero wa nato gamita. Matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, sa gisulti ni San Pablo ngadtong Timoteo, ingon siya diri, kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato, dili espiritu sa katalaw, kundili espiritu sa gahom, ug gugma, ug pagpugong sa kaugalingon. Ang nakaapa nato kay mura bitag naon tatay gahom pero paanod-anod lang. Ana. Tungod kay nahadlok. Hadlok. Kana yung kahadlok. Muna diri sa atong unang pagbasa reklamo siya unsa man ni Lord nga ampo kog kalinaw, kamatay man noon, kagubot man noon, unsa man imo pa kong gidungog. Ingon dayong Ginoo, ayaw da pagsigyaw-yaw, mas may pag-imo hinoon ning isangyaw, isuwat, ipakita sa mga tao, unsay sangkuan aning tanan. Kani manggong pagtuo mga igsuon, mao ni siya musulti nato, asa padong ang atong gibuhat karon. Lahi ni siya sa kahadlok, kay ang kahadlok, wap aga ni mo abot, imo nang gibutangag konklusyon niya. Ang konklusyon ra ba ngilad kana bang makahadlok ba sama pananglitan ingon dayon ug naay mamatay sa tanay nga na ayaw gyud panilhig Ayaw kami. kay muratag silhigon niya naa gani mamatay, ayaw gyud pagbalhin-balhin og dua og patay niya, ayaw pagsimba kay naa kay minatay. Mo na uban, sige na lang dito sa balay, di na mo simba. Di ba? Naman na inana, no? Ayaw patabuka ang pangadji sa patay, ngadto sa sunod nga buwan, kay magtabok-tabok ang kamatay. Nanabay konklusyon, pero ang konklusyon, ngilad. Gitagas, Ginoo og maayong konklusyon. Unsa may maayong konklusyon? Ang daotan, mamatahi. Ang buutan, mabuhi. Kanara. Manyaron ko pananglitan ang imong bana, nangulata nimo. Kinsa may dautan, ang nangulata o ang gikulata? Ang nangulata. Ha? Nangulata. Kusga? Ang nangulata. Ang nangulata. Kana, kinsa may mamatay? Katong gikulata. Ang gikulata. Ang gikulata mao'y mamatay, kay mo may gikulata. Ang gana. Pero nituo siya nga kining akong gibuhat nga nagpakulata ko, dili ni makamatay nako. Unsa man? Makahatag ni nako kinabuhi. Ang mamatay kining nangulatan nako. Unsa man? Tuo mo ana. Hoy. Wa na mo tuo. Ay, posible pero kita gisigyag kulata, ya kita nanoy mabuhi, kanang nangulata, mao nanoy mo patay. Si Santa Rita of Cassia, mao man iyang gidangatan. Gidawat raman to niyang iyang bana,
patay na yun. Literally ha, namatay. Kay maldito man, kita mag-away dito sa iyang mga kaatbang nga maldito sad, patay na yun. Kadaghanan ako sa naibawan. Karon gani ang asawa nga gipaantos kayo, gikulata, niabot man hinuon og 100 years old. Ang nangulata, patay na yun. Ana. Mo na og mutuo kas Ginoo, muingon yung Ginoo, basta mutuo ka nako, naa kay gahom. Bisag ingon lang kagamay sa lisos mustasa. Ang gahom nga gipasabot sa Ginoo kana bang imposibleng mahitabo pero mahitabo tungod sa imong pagtuo. Matud pa niya, pwede nimong ingnon kining kahoy balhin ngadto sa dagat, mo balhin na. Nganuman? Tungod sa imong pagtuo. Pero ang pagtuo dili magsagol og ang kahadlok. Naa gani kay kahadlok pasabot wa ka motuo. Nyag nituo gani ka wa kay kahadlok. Gulat bitaw ko nga gahapon na ay nipalit og slot. Gideposit lang sa atong account. Pag-check na ko sa atong account, nagulat ko sa ikong subay-subay. Pila man ni kasiro. Binako ba og kung ang kasiro kanang 5 kasiro ba? Naman, 1 ya daghag zero. Ako yung gisubay-subay. Unom man gid ni kasiro yun. Ana. Pila man ang unom kasiro? Million. Di ra ba ka mao mo ihapay? 1,000 slot. Ginipalit og 1,000 slot. Pakpaka na to. Kamo, nakapalit na mo 1,000 slot. Wala. Niabot na? Lisod ganig 1 slot. Pag subay-subay na kung kinsa ning nipalit, ordinaryo nga tao. Mato ako na isang gi-message, nganong inyong mumuning gibuhat sa inyong pamilya, nga pagkadako aning imong kadaghan aning imong gipalit nga slot, sa kalisod na turos panahon, mupalit ka ani, ingon din siya, Padre, sa among gipamalandungan, sa kalisod sa atong panahon karon, gamay ra kaayo na kung itandi sa grasyang gihatag sa Ginoo namo. Grasya nga makita o grasya nga dili makita. Ingon, lagarbihag pagtuo Wa gyud mahadlok nga mopalit og ingon ana. Sus kaingon ko, kay nga tong halin karon sa DOPS ni abot naman og 7,495. 47,505 na lay nahibilin ako. Nagkinahanglan ra gid tag mga 40 persons nga lawom og pagtuo, lig-on og pagtuo nga dili mahadlok mo palit og 1,000 ka slots. Nagkinahanglan ra ta na nya kaning atong mga online parishioners o kamo dinhing mga parishioners sobra sa 200 ka buok ang puparihag kahimtang aning nipalit og kuan 1,000 slot. Sobra sa akong paminaw, bisan sa ako lang mahinumduman, sobra sa mga 200 ordinaryo nga pamilya. Ana. Ilingi ako ng imong tupad. Ingna unsa man mukurso kag palitan ng 1,000 slot. Pangutan na. Nawa di ba muling di mo tawo ko sa utaw na. Imo lang nang ibaligya imong yuta diha bisag mga kuan lang 1,000 square meters. Wa na kapalit na ka bisag tulo pa ka 1,000 ka slots, di ba? Ikaw niya, unsa pa may imong puy-an? Ayaw, paglakaw-lakaw na lang mong wa mo'y puy-an. Nga naman, mituo man ka ni Kristo. Mauna ang mga apostoles dire, nakaingon ang mga apostoles, liguna among pagtuoy ngos Kristo. Di na kinahanglan, oy. Pagpasugo lang muna ko. Nya unsa may sugo ni Kristo, biyai ang tanan. Biyai ang tanan. Sama nga akon biya sa tanan, hasta langit akong gibiyaan. Biyai sa ninyo ang tanan. Og maunay tinuod nga sulugoon. Tinuod nga nagtuo ni Kristo, musugot sa iyang sugo. Matud pa niya diri, dili magsubay-subay, unsay mahibili nako, unsay ako.
Matod pa niya, di gani gustong pasalamatan. Mo to niingon ko, ako ning isulti ha, ingon ni siya, Pader, please, ayaw lang gid in town i-announce nako ang amount lang. Sa ayaw i-announce, Pader, kay sulugoon ra gid mis Ginoo. Gisugo ra gid mis Ginoo nga mao nay among paliton nga slot aron matukod ang atong kumbinto. Grabe ha, oy. Nagpasugo os Ginoo. Kita kay kita may manugo os Ginoo, daghan na kay tagikon, Ginoo pun ipa, Ginoo pun ipa, in Ginoo kadaghan na ana, panghatag na oy, dili Lord pun ipa, bisag 80 anyos na nya nasakit, Ginoo maayo unta ko in Ginoo, 79 katuig wa ka masakit, karong 80 mao ra gyapon na imong Panginoon. Kamatay na diha oy. Nya kanang imong budget anang pagpaayo nimo ipanghatag kuno na ngadto sa mga taong kabos nga wapay ikapa-eskwela sa ilang mga anak nga lagsi kaayo, wala pay ikagastos ilang mga balay nga makatpuyo silang tarong-tarong nga balay. Nindot pa kay na imong balay, nindot pa kay kag higdaanan, daghan pa kay kag pagkaon, mao bitan nang na-arthritis na ka nga di nakakalakaw. Unya magsige pa jud kag hangyo nga makalakaw ka, sobra na na oy. Di ba? Uy, magsigi man tang ngayong pabor ang sulugoon di ay igo rang magpasugo ug moingon ra gyud kuno sa katapusan, mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Mao nang gahuma ang makapawagtag yawa, mao nang gahuma ang makapahusay sa tibuok kalibutan, mawa na ning mga gubat nga mugna sa demonyo dinhis kalibutan. Lingi ay mong tupad. Lingi aba. Yung na, kumusta man ka, magpasugo kas Ginoo o musupak? Pangutan na. Na magpasugo kas Ginoo o musupak. Nyaming mo yango gani, ing nadayon, palit nag-slot, 1,000 ka. Slot. 1,000 ka. Slots, ana, sa baligyan na imong balay giyuta, lakaw-lakaw na lang, wala kay ko. Dili, kung mo'y gisugo sa Ginoo, sunda, ayaw kahadlok. Nga naman, iuli na niya nato, gatusan kapilo. Di siya mamakak, o di sad siya bakakon. Ang Ginoo, di mamakak, kadang imong tupad, hasta ning nagwali, bakakon eh. Pero ang Ginoo nagay mo imong sulti, di gina mamakak. Labaw na niya sa kong kilid. Awisa na, kada imong tupad, kabakako na, kada imong bana, kabakako na, kada imong asawa, otro sana, bakako na, labaw na iyong mga anak, mga maro kay nastanan. Pero, ang sugos Ginoo, higugmaa ang imong mga anak, ayaw silag daog-daoga. Ang sugos Ginoo sa asawa, higugmaa og sunda ang imong bana sa tanang higayon. Pero ang Ginoo nagsugo sa mga bana, higugmaa inyong asawa og ayaw sila pakasada og pagpakamatay kamong mga bana para sa inyong asawa. Og imo nang sundon, basta lagi kakita gyud kag usa kadako kayong milagros imong kinabuhi nga wap-an nimo masinati sukad masukad. Gipangutana nako ning nipalit og 1,000 slot, unsay imong gibati? Father, perfect happiness. Wala na kaming hahanapin pa. Ambot na pa ba sila ibalay ron? Okay ba? Pero wala na silang hahanapin pa. Di ba? Mao na. Nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta o kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus nga matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Ikadito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika,
sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, kita mga higala sa Dios ug iyang mga anak. Busa, malaumon kitang mudangop kaniya isip mga sulugoon nga buutan sa Ginoo ug moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang kanila nga giordinahan aron pag-alagad sa simbahan, nga ang gasa nga gitugyan kanila sa simbahan kanunay nilang gamiton alang sa kalambuan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kanasuran sa kalibutan, nga ang pagpanlupig, pagdagmal, pagpasipala ug panagbingkil dili magsalikway sa Dios nung kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kanila nga anaa sa pangatungdanan sa gobyerno, nga mapaubsanon silang mag-alagad sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kanatong nagkatigom karon dinhi niining Eukaristikanhong kasaulugan, nga makadungog kita sa tingog sa Dios ug dili magmatig-a sa atong mga kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kang halangdong Teofilo Kamomot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta sumala sa atong mga giplano gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga human sila makatuman sa ilang katungdanan sa pagkasulugoon, pasudlo na sila ngadto sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Dios among amahan, dungga ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo isip imong mga sulugoon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawagtas sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimayan sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas,
mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip
nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhig tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di na ko angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ang Eukaristiya nga among gipanag-ambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga gahom. Nya mahitabo ra ni kun mutuo tas Ginoo. Nya unsa may tinuod nga pagtuo, magpasugo tas Ginoo, dili magsigig panugo sa Ginoo. Nya mao na siya ang pasabot nga mahimo natang gamhanan. Salamat sa nagpasugo sa Ginoo nga mialagad nato karon sa lain-lain nato mga ministries nga mialagad dinhi simbahan nining atong misa didto sa gawas, dihas may pultahan nganhi sa sulod ngari sa atong altar
ug diha sa atong choir loft ang atong choir. Labaw sa tanan ang atong mga nihimo sa formal offerings pinanguluhan sa atong bread and wine offerers karon nga sila si Edralyn Cuerda and family. Masipang pakpak alang kanila. Salamat kayo. Salamat sad sa nagpatalinghog sa Ginoo nga wa magpatiga sa ilang kasing-kasing ngaming palit sa atong slots na ay uban ni padayon og palit, gabalik-balik og palit, na asay karon panisugod og palit. Nya ang atong halin sa DOPS, Divine Unity, Prosperity and Satisfaction nga tag 1,000 per slot para sa ato ning pagtukod unya sa kumbinto, nahalina na ta og 7,495 slots na apay 47,505 slots nga available. Pakpakan na to ang namalit ni ini. Salamat kayo. Alang sad sa atong special nga slot kadtong Mother Mary's Transforming Love or MMTL para nis atong pista sa segunda patron ang Birhen sa Santos nga Rosario karong October 29 ang atong pista. Tag 500 ni per slot ang atong halin as of yesterday ning abot nag 512 slots. Doon na pa'y available nga 4,488 slots. Pakpakan na to ang namalit ni ini. Ang atong pagpamaligya ani nga maong slots kotobra sa October 29 or last week of October. Ikaduhang pahibalo, giawhag ang tanan nga mga parokyano online o territorial parishioners sa pagpangayo og panabang ni Venerable Teofilo Kamomot. Sugod na tagpangayog panabang niya sa inyong mga panginahanglan, ilabi na gyud sa kaayuhan sa inyong mga sakit. O kung aduna kamoy miraculous graces nga nadawat pinaagi kaniya, ngayon nituo mo ba nga pinaagis niyong pagpangalian ni Bishop Teofilo Kamomot or Venerable Teofilo Kamomot, palihog sa pagsulat ni ana niya i-report dayon dinhi sa atong parokya kay nagkinahanglan taron og genuine miracle bisag usa lang kabuok aron mahimo dayon si Venerable Teofilo Kamomot nga blessed. Nya nagkinahanglan na po tag another one miracle, genuine miracle nga makapahimo niyang santo, makanonize. So i-report dayon. May kay si Bishop Teofilo Kamomot gusto man sad ni siya nga muslaw atong pagtuo, mutabang gid nato. So sangpita gid ninyo siya ha. So good na murog sangpit. Pananglitan imong bana sigig sugal. Lord, pinaagi ni Bishop Teofilo Kamomot mo undang unta dig sugal akong bana. Uy, pagkaugma ni undang man. Suwat dayon pader ni undang. Ya pagsunod buwan ni balik man. Pader ni balik da. So, amrag wa pikto kayo. Alo na saga. Ang tuod gyud mo undang gina. Ana, daga nagpila ka tuig di na nambalik. Basin pa di ay. Unya, sa makausap pa, pahinomdom gihapon, ayaw mo kalimot sa paghatag sa inyong love offering para sa upkeep sa ato dihang parking area. Kita na mo sa atong bagong CR. Li, unya mo diya. Og masuod mo diya, ini kahuman na, di na mo ganahan mo simba. Ato na lang mo mag-standby dito, di bitay. Atong iampo ha, maayo ta ng pagkahimo. Mao na atong bago nga permanenting CR, katong gitukod karon. Nga part na sa atong upkeep diha sa parking area. Nya mao gihapon inikalawat ninyo ipaubos ang inyong face mask aron usa na lang ka aksyon, dawat nya kaon, dili kay dawat labni nya kaon. Ang resulta na daghang mga taktak nga mga particles. Ikatulo, mao gihapon hinaya pagpakli ang atong lingkuran kanang ludhanan aron dili musaba, dili sa daling maguba. Nya ayaw yatak-yatakis inyong tiil kay nanay uban diha hapit na mga gisi. Nya palihog sad
sunda kanunay ang ato mga ashirits kung asa mo palingkoron, pero murag tanaw nako murag buutan naman kaayo mo, sunod man mo nila, so pwede na mo mga matay. Mga ko na ba, mga humble na kayo, musunod ra gyud. Nya giawhag mo nako kamong tanan nga niining buwan sa Oktubre matag adlaw magrosaryo gyud ta sa inyong pamilya, matag usa nya sa mga kapilya nga sakop dinhi sa atong parokya, mangadji gitag santos nga rosaryo matag adlaw nya atong iampo nga mahunong na ning gubat tali sa Russia ug sa Ukraine. Kay dako-dako na gyud taon ni kadaot nga nahimos kalibutan. Way gaho, way komo sa atong pagtuo pinaagis mahal nga Birhen Maria. Manindog na. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.